Matadak yun na ron. Bigyan na si cellphone. Bigyan na. Welcome to the Cox.
Ala, buntis. Buntis. Laki ba na buntis? Laki na buntis. Ito. Unlimited fun in Kapitan. Udap. Unlimited fun in Dapitan. Siyan. Aman ka. Dali, kulitan ka drone, kulitan ka drone. Bay, ikaw kulit ani bay. Oh, galo na kong dagat. Di salong na ko niya. Okay na ni. Basa ko na ako niya. Ang undas, karata, ang grabe. Ini ang pangkat. Kaya ano nga pinakamahal yung hotel dito at saka dito. Kasi pinakamahal. Hindi ka mamulungan. Sayang ito. Pero ano Tidak sama itu. Awal lagi kelaran. Tama man eh. Lalong na kayo eh. Di mo ka polis ko mo ba? Jadi om na mo. Ay, wala na. Ayo deh.
Ayaw ko Lalo tulak. na! Ayaw ko tulak. Lalo na internet. Ay, putar ko yan. Ito! Ring. Buti! Baon! Kita ko yun! Uy, amo 5,000 na biya mo ah.